Good morning. Patron ngayon nila sa Buring. So, naiburong ako di. Sa kayo sampan kita. Share na TV. Shout out guys. Ato dito nga kaya nga bukidan Buring, Barangay Buring, Katubig, Northern Samar. Okay. Idatong na Barangay Buring, Katubig. Barangay Burang. Kamay niyan counterpart san Simura pala pag Buring, Katubig. Nagkaluyo sa mga municipality. Agrayo. Ayan. Okay. Okay. Yup. Wow, nih nga di ako. Oh, ayan ang bago. Buring. Ayan po. Ayan. Ayan siya. Okay, welcome. So, ayan. Salamat kuya. Welcome. Ayan to. Okay. Abang sakay na ano nina, dinita. Makalita ka na. Aw. Wala. Wow, ka na mo. Sige, sige. Nangamuyo kami Ginoo, ngabayon mo kami sa nakanan nga karatan, tali kami sing kalinaw sa nga mga adlaw, basi pinagi sa panabang sa nimo kamaliliyon, matalwas kami sa saran sa nakanan nga takna, kami gawas muna kami sa nakanan nga kasamukan, samtang puno sa paglaom, namumulat kami sa pagabot na Yesu Kristo, nga among manunubos. Bigan, an kamurayaw sang Ginoo, dayuday mada sa iyo. Yan ay pakitaan, kamurayaw ni Kristo, nagadidinig sa atin. Peace be with you. Oh, peace be with you.
Senyor San Roque, mupay nga patron sa inyo tanan. Bakit? Di ba, tinukaw, di ka. Sino? Ah, si Mercy! Si Mercy! Si Mercy! Panali ko! So yan.
to dituan kalumutan. So ayan. So ayan, wow, may tidi. The best nga istambayan sa Boring. A waiting shed. Tambay mo na kita, dali ila. So ayan, hindi na kita. Mangingitim ka. So, ayan. Ato na nalibot ang Barangay Boring. Town Barangay Boring, Katubig, Northern Samar. Yes. Pinauri ka man. Okay. Ako. Bisa di na. Ay magkali na kita. So guys, mauli na kita kay tika daw na. Happy Fiesta Boring. Barangay Boring, Katubig, Northern Samar.